Klase sa usa ka pampublikong tungaan sa Olango Island na usab wa gisuspenso taliwa sa unang mikatap nga laing shooting threat. The reports John Levin Chavez by King. Live report. Nakahatag og kabalaka sa mga ginikanan og residente sa Olango Island sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang gikatahong hulga as pagpamusil sa usa ka tunghaan nga gipost sa social media. Ang Facebook post sa usa ka Leonido Enoch nga gitumong alang sa mga tinun-an sa Nemesio Epifania Taneo Memorial High School ngadto sa barangay Tingo sa Nesgotang Isla nang hulga nga himuong panag-ingnan ang baguhay lang nga pagpangrakrak sa tunghaan sa Tacloban City kundili matod pa undangon ang pagpambuli sa igsuon niini. Matod ni Tingo Barangay Captain Odi Flores nga mitubag dayon ang kapulisan sa maong lugar human sa pagkatap sa post sa social media samtang padayon pang gisusi sa mga otoridad ang tanang detalye sa maong post o wa pa usab makumpirmar kung tinuod ba kini nga identity sa usa ka tawo. Giklaro usab sa kapitan nga way gipahigayon nga pagsuspenso sa klase sa nesgutan nga tunghaan. Kahinumduman nga karong adlaw gisuspenso usab ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang klase sa usa sa bagatunghaan sa Talisay gumikan sa susamang matang sa pagpanghulga. Mga katropa, aron mas muligon ang immune system pag tumarog Synthone Vitamin C ang non-acidic alkaline vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM report. Sa Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.